Sunod ko dyan ni Kristo. Ang atong ebanghelyo karon kabahin ni sa saysay o sa sugilanon nga nahitabo niadtong Last Supper, no, sa katapusan nga panihapon ni Jesus uban sa iyang mga tinun-an. Og niining tungura si Jesus nasayod nga miabot na ang iyang oras. Og sa daghan kayong mga higayon, iyang gisultian ang iyang mga tinun-an nga siya mag-antos sa kamot sa mga pangulo sa mga Hudiyo, nga siya ilansang nila sa krus. Apan siya may padayon nga human siya mag-antos, human siya ilansang sa krus ug namatay, siya mabanhaw. Og nasayod usab si Jesus kung unsa ang gibati sa iyang mga tinun-an. Nasayod si Jesus nga ang iyang mga tinun-an naguol pag-ayo nga siya mubiya na kanila. Mao na nga gipasaligan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Iyang gi-reassure ang iyang mga tinun-an nga kung mubiya siya, ang iyang pagbiya dili forever. Tungod kay mubiya siya ug muadto siya sa iyang amahan aron pag-andam og lugar alang kanila. Ug human siya makaandam, siya mubalik aron sila ang iyang mga tinunan dad-o niya ngadto sa balay sa iyang langit nung amahan. O si Jesus mingon, ayaw mo gool, kibaw man mo, asa ko paingon. Apan si Tomas, usa sa iyang mga tinunan ingon, Lord, wa mi kibaw, wa mi masayod kung asa ka paingon. Ug unsay gisulti ni Jesus, si Jesus mingon, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Mga kaigsunan ko niya ni Kristo, si Jesus mao ang dalan. Ang dalan nga magdala sa iyang mga tinun-an ngadto sa iyang langit nung amahan. Ang dalan nga magdala sa iyang mga tinun-an ngadto sa langit. Magdala kanila ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Si Jesus mao ang kamatuoran. Siya mao ang pulong sa Dios. Si Jesus mao ang pulong sa Dios nga diha na sa wala pa buhata ang kalibutan. Ugani pinaagi sa pulong, pinaagi ni Jesus, gihimo sa Dios ang kalibutan. O kining maong pulong na himong tao. Kining maong pulong nagpakatao dinhi sa kalibutan. Aron pagluwas sa tanang katawhan. Si Jesus mao ang pulong sa Dios. Si Jesus mao ang anak sa Dios. Si Jesus mao ang si Jesus Dios. Mao na nga siya mao ang kamatuoran. Si Jesus mao ang kinabuhi. Nasayod kita nga sa pag-anhin niya sa kalibutan, siya nag-antos, nagpakamatay, tungod og alang kanato. O pinaagi sa iyang kamatayon, iyang gibuntog ang sala o ang kamatayon, aron kita mabuhi. Kay human si Jesus namatay, wala siya magpabilin didto sa lubnganan, kung dili siya nabanhaw. Og sa iyang pagkabanhaw, gihatagan kita niya. Og kahigayunan, na kita usab mabanhaw.
Kung atong hinumduman ang giingon ni San Juan o San Pablo nga kung si Jesus wala mabanhaw, kawang o sayang ang atong pagtuo. No? Apan nasayod kita, sumala sa giasoy sa mga ebanghelyo nga si Jesus nabanhaw human siya namatay. No? Nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Mao na nga makasiguro ta no? Nga si Jesus mao'y maghatag kanatong kinabuhi. Siya ang kinabuhi. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, tingali kita usab sama sa mga tinun-an ni Jesus nga naguol. Kung maghuna-huna tingali kita sa atong kinabuhi karon ug maglantaw sa umaabot, tingali makapangutana ta sa atong kaugalingon kung unsa kahay may tabo kanako kung ako mamatay na. Makasulod ba kaha ko sa gingharian sa langit? Doon na ba ka ko'y lugar nga giandam ni Jesus alang kanako? Mao kini ang inuntang mga pangutana nga angay natong tubagon. No? Tungod kay nasayod kita sa kamatuoran sa atong kinabuhi, nga kitang tanan mamatay. No? Wa gyoy exempted sa kamatayon, sa gusto nato ug sa dili, kitang tanan mamatay. Mabatan-on tag matiguwang, no? Madato ta og pobre, tambok ta og niwang, kitang tanan mamatay. Ang pangutana lang, kung kanusa, asa ta mamatay, ug unsang paagiha kita mamatay. Muna angay usab kita nga mamalandong, may tungod sa atong kamatayon. Angay kitang mamalandong sa atong kinabuhi kung ugaling moabot na ang adlaw nga kuhaon na sa Dios ang hinuwaman natong kinabuhi, makasulod baka ta sa iyang gingharian. Si Jesus, mga kaigsunan, sa atong ebanghelyo karon, no, nagpasalig kanato. Siya mingon, ayaw kamo kaguol, salig kamo kanako, tuo kamo kanako, sunod kamo kanako, tungod kay ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Nga sa ato pa, kung buot ta nga makasulod sa gingharian sa Dios, kung buot ta nga makasulod sa langit, ang ato lang buhaton mao ang pagdawat ni Jesus sa atong kinabuhi. Nga kita mutuo ug musunod kaniya. Kay lagi siya may anong dalan. Kung kita musunod ni Jesus, kinsa mao ang dalan, makasiguro ta nga di gyud ta masaag. Nga kita makasiguro nga moabot gyud ta sa atong destination, sa atong padulngan. Nga mao ang gingharian niya didto sa langit. Kana lagi kung kita mutuo kaniya ug musunod kaniya. Og kining pagsunod nato kang Hesus, nagpasabot kini nga dili lang kay moingon tag, Lord, mosunod ko nimo, dili lang sa pulong kung dili lawog labaw sa tanan, ipakita nato no, ang atong pagtuo ug pagsunod nato diha sa atong mga maayong buhat. Atong sundon ang panag-ingnan nga gihatag kanato ni Jesus. Unsa may panag-ingnan nga atong nakita diha ni Jesus, ang iyang paghigugma, ang iyang pag-alagad, ang iyang pagpaubos. Sayon ra,
Sayon ra isulti, no? Apan lisod buhaton. Lisod ang pagpaubos. Lisod ang paghigugma. Labi na sa gingon ni Jesus nga higugmaa ang imong kaaway. Asa ka, no? Kinsa mo kunoy mahigugma sa inyong kaaway. Lisod. No? Kinsa mo kunoy andam nato nga moalagad. No? Mutabang labi na sa mga tao nga nagkinahanglan sa atong panabang. Lisod. Apan bisan pa man lisod, unsa ka lisod, apan dili imposible. Tungod kay atong nakita nga gihimo kini ni Jesus mismo. Ug daghan kayong mga tao kinsa misunod sa panag-ingnan ni Jesus nga karon ingnon ato nang gitawag nga mga santos nga tuan na sa langit. No? Ang ato tingaling mga higala, mga membro sa atong pamilya. Tuan na sa langit. Tungod kay sila mituo ug misunod kang Jesus. Ug mao kini ang dakong hagit nato karon. Unsaon nato pagsunod si Jesus. Kinsa mao ang dalan, sigurado nga dalan, no? Nga magdala ka nato ngadto sa kingharian sa langit. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, nining atong pagsahulog sa santos nga misa, atong pangayoon sa atong Ginoong Hesus, nga unta lig-uno niya ang atong pagtuo. Nga hatagan kita niya dugang nga grasya aron sa ingon kita, no, maka sunod sa iyang mga panag-ingnan nga gihatag kanato, nga kita mo salig kaniya, no, o nga kita, no, mo dawat kaniya diha sa atong kinabuhi. Kay pinaagi lamang niini atong maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Pinaagi sa pagsunod nato ni Kristo, kita makaabot didto sa gingharian sa iyang langitnong amahan. Palihog manindo.